Ako si Pretty Boy ginaingon, pinagtagpo sa social media, pero sa personal, hindi tinadhana. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Congratulations! Congratulations! Thank you! Thank you! Thank you so much! Thank you, salamat! Grabe ka sexy ng babayhana eh. May pagid mo ikid sa TikTok. Mag-comment ko. Agay! Ito kay siya tanahon sa TikTok. Kay bugdo kay katubangan. Love? Love, wa pa kado ka Ay, wap alam. Ang saan yung ako, Pretty Boy? Salida. Comedy? Di man. Oh, dili comedy yan. Sige, tingsi diha. Na, tuog na ko eh. Oh no! Limal lagi ng babayhan ng TikTok eh. Ipaklaro man yung bugdo. Ayaw, di ma. Murag. Mabuga ayun ako nini akong asawa sa Tisayda. Siya'y pahimungtan ako ning rong gabi una. Agay! Mapriso ka! Hoy! Ay, Bedindo! Abida. Ikaw magkatay na. Ganihan na sa muloyo? Ay, gadinar kayo. Sige, tanawa ng ugdo niya liki, oy. Forbida. Ugdo ba nga? TikTok man eh. TikTok lagi, pero TikTok nga ugdo kayo ya liki. Pag yun. Unsa, ay. Lingaw-lingaw ram niya ako, Bedindo eh. Forbida. Sakpan likang tisay, boy. Tagbaw yun ka. Oy, di ka na, mahitabo. Anong di mamitabo? Bisag kausa, bisag kanusa. Wa, yun na mulili sa akong cellphone akong asawa. Bisag muring, di na siya manghilabot. Luper si Lisa. Kano ka na Lisa day? Si Lili. Ode, si... Hilabot igapon. Ode, di ka kayawan, ha? Mm. Sakpan kay... Sige, kag tandaan ng TikTok. Duta o duha na, bino? Oo, da. Awa. Wow. Oh, basus, oh. Wow. Sus. Oh, sus. Kimoyo yung videos ko nahan. Ipaklaro pang liki. Uy, akong cellphone. Di man yung number tisay. Hello? Uy, kinsa ni? Ninduta ni mo agik-ik, uy. Sabit? As in, peligro? Elizabeth ko. Ninduta ni mo agik-ik, uy. Ay, kinsa bitaw ni? Sabit laki. Sure, good. Tisay? Ikaw ni? Scam ni sa? Dili. Kung karon matuo ka nga dili ni scam, mag-video call ta. Uy, yati na ni. Ay ko, gilarat Tisay ha? Kinsa siya? Ikaw rin Tisay, no? Isa na si Tisay ba? Imong uyab? Sana all. Yay. Gibinuangan guro kong Tisay da. Basig gibitik ko sa kong asawa. Pero, dili man siya ingon anak. Kinsa kayo nagbinuang na ko ay? Husto! Si Baydindo! Sure, yung taong nabayot ako. Tarong Duwang mo Baydindo? Ikaw tong nagpasabit, no? Sabit. Takaw. Tao, di ba eh? Mauna, resulta na si tanaw TikTok kanang mga babae nga bugdo kay gliki. Forbida. Gidama na ka, no? Ay, sus! Klaro kayo to, Baydindo. Ikaw gito. Ako na bida sa liya. Hello? Lainan ni mo, uy. Nindot kay ka-comment sa akong TikTok. Unya, dili ka matubay na ako. Uy, Sana Oh. all. bay. Tanong ka na ko, nabayot na ka? So ka? Ha? Tayo bago, nagbibol. Eh, bebe. Kinsa ni? Si Sabit. Ano,
Simongan, pretty boy. Mm. Mm. Tamsa ni siya eh. Mm. Kidaman, kung nagdam ko ni pretty boy. Si Sabeth, ganahan ko ni mo. Ang ngayon ka Simongan, pretty boy. Kidaman git lagi. Anta? Sabet. Nagbensyog sabit. Kita sabit. Ikaw, sabit. Sabit day ha? Animala ka? Sabit day. Okay. Aray. Sakit? Nagpamang ka! Gidaman ka! Kisa na sabit! Kisa na sabit! Miyan ko sa mga giingon ni Sabit na ko. Ayon kasi naghuwat no? White pants o red blouse kung numay ang gisubo. Asa? Uy! Kami nagtalikod ang nagbaro. Siya ka na. Pero, dili man pantalon. Kundi short na puti o red na blouse. Di na Sabit, oy. Anhin ako din eh. Akong tawagan sa Sabit. Hi. Ikaw si pretty boy? Oh. Siya? Si Sabit? Hi. Oh, Tisay, nasuroy ka man. Dali. Dayon diri sa taas. Ayun na lang pa. Nihapit lang ko din kay magdungan mig pauli si pretty boy. Si Pretty Boy? Oh, si pretty boy. O, man nga akong anak, Tisay. Sure pa? Tawagi, ingna. Niya ka sa amo ah. Tawagi. Pero mamaya panangit nga mo ani siya. Agay! Muani ko na siya kagimingaw siya ni mo. Huwag iyakan duawin. Waman mo eh. Basig gikas trabaho, mapit siya. O basin pa. Sige na lang, di na lang ko magdugay pa. Ako na lang atuon sa iyang trabahoan pa. Oh, sige, Tisay. Sabit. Pretty boy. Ay, ang cellphone doon. Anak, lamit na tayo. Sama tayo. Ay, sabdi lang na. Background, anak. Kani may akong atiman mo. Sige na magpagting iyang cellphone. Naman tupag ka. Doon lang ko silang trabahoan. Say! Si Dindo. Din! Oh! Asa pretty boy, ha? Kinsa? Pretty boy ba? Unsa mo? Kalibot kasi banan. Unsa niya? Abisit pa siya. Ha? Oh, nawag. Nibaw nga. Nagpahibaw siya yung lain ko na yung lawas. Unsa? Minyo ka? Bantugra. Bantog na nga unsa? Luog no. Gara sad. Unyag luag na, kalami eh. Ulam mi, oy. Angay. Angay, oy. Maugid mong mga lalaki sa. Basta magkatilaw na, mura na lang mo kuha. Pero kaming mga babay, kung makiksex mig lalaki, feel na mo nga importante mi. Pero dili di ay. Pag-ilis na. Pag-ilis na sad. Mamaulik na to, eh. Yatod ko sa amo ha. Unsa? Unyang makitaan ko si mong bana. Nagihatod ka. Usahan ka ko niya, no? Sus, oy, dara ko manaw sa iskina, oy, paingon sa amo. Ay, kapala ka. Oh, sige. Magsulti ta. Oy.
Kanus alam ko ni mo gihimong buang. Mapriso ka. Ay, Tisay. Nayo na ka? Unsa imong gitambal nga naglain makang imong lawas? Tisay. Ay, Sino ako? Ano mo kalit ka man nagya? Buhi ko be. Nakasako sa tong kaminyon, Tisay. Usaon nga. Taon man lang taon tanatintanan ko. Sapa diha ay. Mm. Sa unsaon ka gyud? Giunsa kanya sa pagtintal? Sa TikTok. Ah, sa TikTok? Unsay? Lingkod sa istoryahan din sa tanan. Pamati ako. Wa ko makatulog. Ikaw, Tisay. Naibaw ko nga nakalitan ka sa akong sa nga nahimo. Og karong di ta masamok. Di na ko mo trabaho. Resign ako. Bahala ka. Sa iluan ako, Tisay. Isaan ako ni mo. Dili na ko mo usab. Kausa na lang. Sa iluan ako, Tisay. Sa iluan ako mo. Nagilty ko sa saha nga akong nahimo ngadto ni Tisay. Pero kung lab mo sa usag-usa, mawagtang raan kasuko ug kalagot. Naulian na si Tisay. Pero matod niya, kung mausban pa ang akong sa magkadugo na kunuko. Uy, kuyawan ko eh. Pag tumakasama ang kagin ni Pretty Boy, dinhining tulumanon. What's the style? Magkadugo na style.